Emmanuel, ang Dios uban ka nato, di ko kamo biyaan nga daw mga ilo, kaya ako mobalik ra unya. Mga kaigsunan, sa unsa nga paagi, ang atong Ginoo nga dili mobiya ka nato, ug siya nibalik, ug siya makig-uban ka nato. Kung nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang ako mga sugo, ug ako mga muyo sa amahan, ug kamo iyang paghatagan, ug manlalaban nga magpakig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pasalig sa Ginoo, mga muyo siya sa amahan, aron padalan kita og manlalaban nga maoy makig-uban kanato hangtod sa kahangturan, o nga mao ang espiritu sa kamatuoran. Kang kinsa ang kalibutan dili makadawa tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kaniya. Apan kamo nakaila na kaniya, kay siya nagapuyo man uban kaninyo, ug maana siya sa sulod ninyo. Ang Espiritu Santo, mga igsoon, maoy gipadala sa Ginoo nga manlalaban, nga maoy iya gipadala nga niya sa atuang kasing-kasing na karon nagpuyo. Kaniadto pangitaon pa nila sa Ginoong Hesus aron sila matabangan. Panahon nga na sila kinahanglanon, pangitaon pa nila magtutudlo, hain naman si Ginoong Hesus. Apan karon makaigsunan niya na sa atong kasing-kasing, niya na sa atong kinasuluran ang ato ang Ginoo nga andam kanunay panahon nga ato siyang gikinahanglan. Ang Espiritu Santo sumala sa versikulo 26, apan ang malalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan ikapadala sa amahan, siya ang magatudlo kaninyo sa tanang mga butang. Tudluan kita niya. Kung galing na anak kita, nakatipas na kita, gatudluan kita, gabadlungon kita, gatuliron kita, pinaagi sa pulong sa Dios.